personal nga gidawat ni Nora Honor ang usa sa iyang labing taas nga award dihang nahimong recipient sa Gawad Plaridel Award alang ning tuiga. Usa ka simple nga seremonyas ang gihimo niya tong Miyerkules sa Cine Adarna sa University of the Philippines Film Institute. Si Nora nagsilbi nga ikanapulo nga media practitioner nga gitunulan sa mga pasidungog sa College of Mass Communication sa UP. Nalakip na si Nora sa listahan sa mga nahimong awardees nga gilangkuban nila ni Vilma Santos, Pachico Chares, kinsa Public and Standard Editor sa Sunstar Publishing Incorporated, ug uban pang mga personalidad sa media.